Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Kalamba, Unidos, Plaridel, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpamati nining atong programa sa kahanginan nga giuluhan ang putling ebanghelyo. Salamat tungod kay nagpadayon kini nga buluhaton ang tanang dungog ug himaya atong gibalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kung nahinumduman ninyo ang atong pagtuon ni adtong miaging Sabado, atong gihisgutan ang katungod sa Ginoo isip atong magbubuhat. Ang Dios atong magbubuhat ug tungod kay siya ang magbubuhat nato, aduna siya'y katungod sa atong kinabuhi isip atong magbubuhat. Ug kung nahinumduman pud ninyo, ato pong gihisgutan nga ang Dios isip dunay katungod kanato ingon nga iyang mga binuhat, aduna siya'y katungod nga musugo kanato nga ato siyang simbahon, ato siyang alagaran. Ug hinaot nga ato pong nasabtan nga wala tay choice. Kung dili kita mopasakop sa katungod sa Ginoo, dili pildido ang atong Ginoo. Tungod kay aduna siya'y gischedule nga paghukom batok sa mga tawo nga wala nagpasakop sa iyang katungod. Mga tawo nga naniguwang na lang or natapos na lang ilang kinabuhi nining kalibutan, nagmalampuson sila sa pagsupak sa kabubuton sa Ginoo, wala magpasakop sa iyang katungod. Pero hinaot nga nasabtan nato nga dili pildido ang atong Ginoo. Musilot siya, muhukom siya. Ug hinaot nga igo na kining mga butanga isip pagkumbinsi sa atoa nga kinahanglan kitang magpasakop sa katungod sa atong Ginoo. So mo kini ang bubo nga review sa atong gitun-an ni adtong miaging Sabado. Ningtak na sa kahaponon, gusto na akong sumpayan kadto nga mensahe. Atong tun-an ang katungod sa Ginoo sa paghatag niya sa iyang balaod nga ri kanato. Atong tun-an karong hapuna ang mahitungod sa napulo kasugo sa atong Ginoo nga iyang gihatag dili lang sa mga katawhan sa Israel kundi sa tanang tawo sa tibuok kalibutan aron sundon kini. Ang napulo kasugo naga-reflect kini sa balaan nga kinaiya sa atong Ginoo ug ang pulo kasugo naga-reflect pud kini sa otoridad sa atong Ginoo. Say for example, kung kita gipanganak diri sa Pilipinas, nailalom kita sa balaod sa atong nasod sa Pilipinas ug walay bisag usa kanato nga muingon nga dili ko ganahan sa balaod sa Pilipinas. Di ko ganahan muna nga musupak ako niini. Dili kita makaingon niini mga kaigsuunan, gumikan kay wala tay choice. Ni ata diri sa Pilipinas, kinahanglan yun natong sundon ang balaod sa Pilipinas. Otherwise, atong matilawan ang silot sumala sa giingon sa balaod sa atong Pilipinas. Muna nga dunay mga napriso, dunay mga na multahan og dako nga kantidad sa kwarta, gumikan kay ilang gisupak ang balaod sa atong nasod. Adunay mga drivers nga gibawi ang lisensya or giilog ang lisensya, gumikan kay misupak sa balaod sa trapiko. Dili makaingon ang bisag kinsa kanato nga dili ta mosunod sa balaod gumikan kay dili ta ganahan niini.
Wala tay choice whether ganahan ta or dili. The fact nga niata na tawo sa Pilipinas, niata gapuyo sa Pilipinas, na ilalom kita sa balaod sa atong nasod. Ingon ini pod ang atong Ginoo. Dili ta makaingon nga nganong naapa man ang napulo kasugo, nganong naapa man ang 10 commandments, dili ko ana ganahan, di ko ana musunod. Mga kaigsuunan, mga kahigalaan, wala kitay choice. Hinaot nga nasabta nato sa pagkakaroon na ang Ginoo tunay katungod sa atong kinabuhi. Whether we like the law or not, we are bound to obey it because we are under God's government. We are under His lordship. We are under His kingship. Mao nga imbis nga musupa kita sa balaod sa Ginoo, ato kining tumanon. So una, atong tun-aning takna sa kahaponon ang purpose sa balaod. Nganong gihatag man sa Ginoo ang iyang balaod, ang 10 commandments. Well, dunay mga grupo nga nagtudlo nga ang tumong sa balaod mao nga buhaton nato kini aron kita maluwas. Mura og checklist ang balaod, mura og listahan nga atong basahon or atong buhaton kini aron kita maluwas, aron malikayan nato ang silot sa impyerno. Problematic po na nga interpretation mga kaigsuunan gumikan kay wala may maka-perfect sa balaod. Kung gatuo kita nga buhaton nato ang balaod aron kita maluwas, nasipyat kita gumikan kay pila man day kasala ang makapaimpyerno kanato. Ang giingon sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 10, giingon dire, busa si kinsa ang misunod sa tibuok kasuguan pero misupak sa isa nakasala batok sa tanan. So nakita nato pila man day ay kasalanan ang magkapaimpyerno sa usa ka tawo. Usara. Ang giingon sa Biblia kung gisunod daw nato ang tibuok nga sugo sa Ginoo pero misupa kita sa isa, we are already guilty of violating the whole law. Busa sipyat kayo mga kaigsuunan nga tun-an nato ang balaod uban sa paghuna-huna nga ato kining buhaton aron kita maluwas tungod kay imposibleng maluwas ang tao pinaagi sa iyang pagpaningkamot sa pagsunod sa balaod sa Ginoo kay wala gyud maka-perfect niini. Gani ang giingon sa Matthew chapter 5 verse 48, be perfect for your heavenly Father is perfect. Perfect ang gipangayo sa Ginoo, ang iyang gisugo ug wala gyud makasunod sa atoa niini bisag isa. Imposible nga maluwas nato ang atong kaugalingon pinaagi sa pagsunod sa napulo kasugo. Now, ang uban pong mga grupo nagtudlo nga dili naman applicable sa atoa ang balaod sa bag-ong tugon. Dili na applicable ang balaod. Nganong itudlo pa man na ninyo ang balaod, nganong iwali pa man na ang balaod. Well, nasipyat pud na nga pagtulunan mga kaigsuunan gumikan kay si Pablo mismo sa iyang pagsulat sa Ephesians chapter 6 verse 1 hangtod sa 3, ang giingon dito, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with a promise. Gikot ni Pablo ang ikalima sa napulo kasugo sa Ephesians chapter 6 verses 1 hangtod sa 3. Now, kung wala pa'y balaod karon sa atong kapanahunan, nganong gikot man ni Pablo, nganong iya manggikutlo ang ikalima sa napulo kasugo sa iyang pagsulat sa Efeso kapitulo 6, bersikulo 1 hangtod sa 3. Nagpamatuod ka na mga kaigsuunan nga applicable pagihapon ang napulo kasugo sa atong panahon o kinahanglan gihapon kining iwali. Now, akong gikutlo ni adtong miaging Sabado nga dunay mga grupo nga na-misinterpret nila ang giingon sa Romans chapter 6 verse 14. Tuguti ko sa pagbasa sa pinulungang Tagalog tungod kay dili na ako bit-bit karon ang ako ang Biblia nga Bisaya. Ang giingon diri sa Romans chapter 6 verse 14, sapagkat ang kasalanan ay hindi makapaghahari sa inyo, sapagkat wala kayo sa ilalim ng kautusan kundi nasa ilalim ng biyaya. For you are no longer under the law, but grace. Na-misinterpret nila kini nga bersikulo
ug ilang giingon nga wala na lagi ang napulo kasugo karon gumikan kay wala na kita na ilalom sa balaod kundi sa grasya na. Mo kini problema sa pag-interpret sa Biblia nga pick upon lang nato ang usa ka bersikulo ug dili nato tan-awon ang kinatibukan nga konteksto. Gikan sa kapitulo 1 hangtod sa kapitulo 5 sa libro sa Roma, gipasabot kanato ni Pablo nga wala na kita na ilalom sa pagkondenar sa balaod. Dili but pasabot nga wala na kita na ilalom sa balaod, kundi we are no longer under the condemnation of the law. Kung ikaw adunay pagtuo kang Kristo alang sa imong kaluwasan, wala na ikaw na nahailalom sa tunglo sa balaod, kundi naluwas ka na pinaagi sa grasya sa atong Ginoo. So it is futile for us to say that the 10 commandments are no longer applicable in our time and we should no longer study the 10 commandments because we are no longer under law but under grace. Common sense tells us, mga kaigsuunan, mga kahigalaan, nga usa sa sugo sa napulo kasugo ayaw pagpatay. Kung moingon kita nga wala na 10 commandments karon, so okay na lang di ay nga mupatay ta because we are no longer under the law but under grace. Sipiat nga interpretation. Wala kita na ilalom sa pagkondenar or sa tunglo sa balaod. Gumikan kay ang balaod nagsulti nga kita makasasala pero pinaagi sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo ang usa ka makasasala pwedeng mapasaylo sa tanan niyang kasalanan. So unsa man gyud ay ang purpose sa balaod nganong kinahanglan maghihapon nato kining tun-an. Kung atong basahon ang Romans chapter 3 verse 20, klaro kaayo ang purpose sa balaod nga gisulti kanato, gitudlo kanato ni Apostol Pablo. For by the law comes the knowledge of sin. Pinaagi sa balaod, nakahibalo kita mahitungod sa atong mga kasalanan. Ang tumong day sa balaod, aron pahibawon kita nga kita makasasala ug nailalom sa tunglo sa atong Ginoo. Mora gud ni purpose sa balaod, aron kita pahibawon nga kita makasasala ug gumikan kay makasasala ta, nahailalom kita sa tunglo ug kapungot sa atong Ginoo. Ug giklaro ni Pablo kini sa Galatians chapter 3 verses 19 to 24 nga giingon ni Pablo dito, the law points us to the Lord Jesus Christ. Ang balaod kuno mo'y nagtudlo kanato padulong sa atong Ginoong Hesukristo alang sa kaluwasan. Giunsa man nimo pagkahibalo nga ikaw makasasala ug nahailalom ka sa tunglo sa Ginoo. Kung basahon nimo ang sugo sa Ginoo nga nagaingon ayaw pamakak, unya ikaw na makak, dili na maihap sa atong tibuok nga kinabuhi. Usa ra gyud conclusion niini. Ikaw makasasala ug nahailalom ka sa tunglo sa Ginoo, kinahanglan kang modangop sa atong Ginoong Hesukristo alang sa imong kaluwasan. Kinahanglan tang modangop sa atong Ginoong Hesukristo aron kita maluwas. Mao kini purpose sa balaod, mga kaigsuunan. It points us to the Lord Jesus Christ. Illustration. Wala man putingali tawo nga muadto sa doktor kung wala siya gibati nga sakit sa iyang lawas. Kung nindot ang pamati sa iyang lawas, dili gyud diya mahuna-hunaan nga muadto siya sa doktor. Pero kung duna na siya gibati, misakit na ang iyang tiyan or galisod na siya og lakaw or mikalit og ngut-ngut ang iyang dughan, maalarma na siya ana. Kinahanglan na gyud siya nga muadto sa doktor aron magpakisayod mahitungod sa iyang balatian ug aron siya matambalan. Sa susamang paagi, maupod ka na ang purpose sa balaod sa atong Ginoo. Nganong gihatag ang napulo kasugo kanato aron pahibawon kita nga kita makasasala ug nahailalom sa tunglo ug kapungot sa Dios. Usbon ko, mga kaigsunan, ang balaod dili makaluwas kang bisan kinsa. Pero ang balaod mooy nagtudlo kanato padulong kay Kristo. Kung nasabtan nato ang atong pagkamakasasala ug naalarma kita
sa atong pagkamakasasala, gumikan kay nailalom kita sa tunglo sa Ginoo. Magdali-dali kita og dagan padulong kang Kristo aron mangayo sa iyang tabang ug kapasayloan. Mao kana ang purpose sa balaod. Mao nga ang focus nato niining atong pagtuon ning takna sa kahaponon, mao nga itudlo ang napulo kasugo, itudlo ang balaod aron pahibaw-on ang matag usa, ma-diagnose nato ang atong kalag, makumbinsi kita mahitungod sa espiritual nato nga kahimtang aron kita dili na maglangan-langan ug mo daga na padulong kay Kristo, tungod kay si Kristo lamang ang manluluwas, Dios ug manluluwas sa mga makasasala nga susama kanato. Mao nga atong tun-an karon ang napulo kasugo, and I don't think we would be able to finish the whole study of the 10 commandments tungod kay pulo kini kasugo. Let us cover as far as we could this afternoon. Kung asa lang taman ang maabot sa atong oras, gumikan kay limitado ang atong oras sa matag Sabado, 30 minutos ra kini. Okay, sa atong pagtuon sa napulo kasugo, atong ablihan ang Exodus chapter 20 verses 1 hangtod sa 17. Usbon ko, Exodus chapter 20 versikulo 1 hangtod sa 17. Karon, unahon nato ang unang sugo. Ang giingon diri sa versikulo 3, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. You shall not have any other gods before me. Unsa may but pasabot ni ini nga sugo, mga kaigsuonan? Ang but pasabot ni ini nga sugo nga kinahanglan loyal ra gyud kita sa Ginoo. Wala na gyud kita laing Dios. Sama sa usa ka bana nga dili makatugot nga ang iyang asawa dunay laing bana or dunay laing lalaki or dunay laing kabit. Ang Ginoo dili pod makatugot nga kita adunay laing Dios sa atong kinabuhi. Naunsaon man nato pagkasayod nga duna na day kitay laing Dios sa atong kinabuhi. Simple lang, mga kaigsuonan. Kung duna kitay gisaligan nga usa ka butang or usa ka tawo or usa ka kahimtang, imbis nga musalig kita sa Ginoo, ikapungot day na sa Ginoo. Insulto day na sa Ginoo. Sama ra kini sa usa ka asawa nga adunay laing lalaki, adunay laing kabit. Kung duna kitay gituuhan o gisaligan nga butang, panghitabo or tawo gawas sa Ginoo, we are already guilty of violating the first commandment. Say for example, magsuot ko karon og pula kay swerte ning pula, or magsuot ko karon og puti kay swerte ang puti. Imbis nga magsalig ka sa Ginoo, tuwa ka nagsalig sa kolor. Gani kung mabag-ong tuig, ang mga tawo daghan kaayo og mga ritual nga himuon. Patingugon ang tanang mga appliances sa balay, or patingugon ang makina sa motor para daw swerte sa tibuok tuig, magbutang og mga prutas sa lamesa aron nindot ang pangwarta sa tibuok tuig. Kinsa man gyud ang gisaligan ining mga tawhana? Wala sila misalig sa Ginoo, kundi didto sila misalig sa mga prutas nga lingin nga ibutang sa lamesa, or didto sila misalig sa ilang mga ritual pampaswerte. In other words, kung kita mahilig mo tuo og mga tuo-tuo, musalig sa mga tuo-tuo, we are already guilty of violating the first commandment. Pagtraidor kini sa Ginoo, pagpangabit kini, espiritual nga pagpangabit. Isip atong magbubuhat, isip bugto nga Ginoo, dili gusto sa Dios nga aduna kitay laing saligan gawas kaniya. Kining mga tinuuhan sa Tagalog pa, mga pamahiin, this is one of the examples of worshiping other gods aside from the Lord. Okay, so moakad to ang pinakaunang sugo. Karon mo padayo na kita sa ikaduhang sugo, ug nagtuo ako nga diri kita muundang gumikan kay kulang na kita sa oras. Ikaduhang sugo anaa sa Exodus chapter 20 bersikulo 4 hangtod sa 6. Ang giingon diri, ayaw paghimo alang sa imong kaugalingon ug hinulma nga Dios
o bisag unsa nga kadagway sa bisag unsa nga anaa sa langit sa itaas, o sa naa sa yuta sa ubos, o sa naa sa tubig sa ilalom sa yuta. Ayaw sila og ludhi o alagari, tungod kay ako nga Ginoo nimong Dios abughuan, ug akong silutan ang mga anak tungod sa pagkadautan sa mga ginikanan, hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan sa mga nagdumot kanako. Apan akong gipakitaan og hingpit nga gugma sa linibo ang mga nahigugma kanako ug nagatuman sa akong mga sugo. Klaro kaayo sa nga tanan sa second commandment nga dili gusto ang Ginoo nga buhatan siya og larawan. Kitang mga tawo gusto nato nga mag-selfie, mag-picture-picture kita og atong i-post dayon sa Facebook. Pero ang Ginoo, mainsulto ang Ginoo kung buhatan siya og larawan, hinulma nga larawan. Klaro kay ang giingon diri nga gidumtan kini sa Ginoo, pagkadautan kini atubangan sa Ginoo. Adunay mga tawo nga moingon nga simbolo raman kanang larawan, wa man namo gisimba. Pero ang giingon sa Biblia, ayaw ludhi og alagari. Mga tarungan lagi sila nga wa man namo gisimba, simbolo raman na sa Ginoo. Pero ang giingon sa Isaias kapitulo 40 bersikulo 18, to whom will you liken me? Kang kinsa kuno nato i-liken ang Ginoo or isimbolo ang Ginoo. Dili gusto ang Ginoo nga himuan siya og simbolo. Ug klaro gani kaayo diri sa Deuteronomy chapter 4 verse 12. Tuguti ko sa pag-abli niini, Deuteronomy chapter 4 verse 12. Kadtong gi-review ni Moses ang paghatag sa Dios sa napulo kasugo, ang giingon diri sa Deuteronomy 4:12, ang Panginoon ay nagsalita sa inyo mula sa gitna ng apoy. Narinig ninyo ang tunog ng mga salita, ngunit wala kayong nakita, tanging tinig lamang. Katong gihatag kuno sa Ginoo ang 10 Commandments dito sa bukid sa Sinai, na saksihan sa mga Israelites, dunay kalayo, tunog lang ang ilang nadunggan or tingog ra ang ilang nadunggan. Walay hitsura. Walay hitsura, tingog lang. Unsa may rason niini? Ang giingon ni Moses diri sa verse 15, kaya't ingatan ninyong mabuti ang inyong sarili, yamang wala kayong nakitang anumang anyo ng araw na magsalita ang Panginoon sa inyo sa Horeb mula sa gitna ng apoy. Baka kayo'y magpakasama, basin kuno og magpakadautan sila, at kayo'y gumawa para sa inyong sarili ng isang larawang inaniuan na kawangis ng alinmang larawan na katulad ng lalaki o babae. Ang tumong sa Ginoo, giremind ni Moses ang mga Israelita nganong tingog ra ang nadunggan nila katong paghatag sa Ginoo sa 10 Commandments. Tingog ra ang nadunggan, wala gyud sila hitsura nga nakita. Baka sila daw ay magpakasama or basin kuno og sila magpakadautan by making for themselves carved image. Basin kuno og sila magpakadautan ug maghulma sila para sa ilang kaugalingon og hinulma nga larawan in the likeness of male or female. But pasabot niini mga kaigsunan, dili gyud ay siya gusto nga i-representar siya or i-symbolize siya og larawan. Insulto kana sa Ginoo. Gani si Moses, mihangyo si Moses sa Exodus chapter 34, Ginoo, pakit ako sa imong himaya. Gihatag sa Ginoo ang gihangyo ni Moses. Pero miingon ang Ginoo nga magtago ka sa ilalom sa bato. Likod ra nako ang imong makit-an, gumikan kay walay tawo nga makakita kanako nga dili mamatay. Makamatay di ay ang kahayag sa Ginoo, ang iyang pagkabalaan, makasasala tao niya, makakita ta sa dagway sa Ginoo, automatic kitang mamatay. Maunang kining mga tao nga moingon nga walay Dios, ay hara ko motuo sa Ginoo kung ako siyang makita. They don't know what they are talking about. Nangita sila og kamatayon. Kung makita nila ang dagway sa Ginoo, automatic silang mamatay. Mao nga sa grasya sa Ginoo, kadtong nagpakita siya kang Moses, likod ra gyud intawon ang nakita ni Moses, dali ra gyud kaayo, kalitra. Ug nagtago pa siya sa likod sa bato, gumikan kay kun dili siya magtago,
makonsumed siya sa pagkabalaan sa atong Ginoo. Karon kining ni ang larawan nga gihimo sa kamot sa tawo sa mga sculptor, kung ato silang tutukan mga kaigsuunan, dili man ta mamatay. Ang buti pa sa buti ni dili gyud sila Dios. Gumikan kay ang tinuod nga Dios makamatay. Makamatay ang tinuod nga Dios. Seryoso kini nga sugo mga kaigsuunan, gumikan kay ang giingon sa Dios, iya kunong bisitahon hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan ang mga nagdumot kaniya pinaagi sa paghimo og larawan. Ang paghimo day og Dios or hinulma nga larawan usa kana ka ekspresyon sa pagdumot sa Ginoo. Mahimong tinunglo ang iyang kinabuhi, dili niya gustong ilhon ang tinuod nga Ginoo, gusto niyang pulihan og Dios nga hinimo sa iyang kamot. Sumala sa akong giingon mga kaigsuunan, atong gitun-an kining napulo kasugo aron ipahibalo kanato nga kita makasasala. Kung dili nato mahibaw-an, kung dili nato masayran nga kining mga butang ha sala di ay magpadayon kita sa pagbuhat niini ug dili nato makumbinsi ang atong kaugalingon o dili kita makumbinsi nga kita makasasala di ay ug delikado kita sa kapungot ug tunglo sa Ginoo. Niadtong pila na katuig ang milabay, mga sobra na napulo katuig, nagsangyaw mi sa pulong sa Ginoo didto sa Iligan. Sa mga nanay nga nanglaba, among gisangyawan og pulong sa Ginoo. Doon nagiusa ka inahan nga dako gyud kayo ang iyang katawa kay usa sa among pangutana miingon man mi nga miabot ka na ba sa punto sa imong kinabuhi nga nakaingon ikaw nga sigurado na ikaw luwas? Durog katawa ang nanay kay nganong mukot kuno kadto ang among pangutana, wala pa gani kuno kita kahibalo kun unsay atong sala. Usbo na ko mga kaigsuunan ha. Muugid ni ang iyang gisulti katong nanay nga gadurog katawa. Ngano man ni sila nga mangutana man ni sila kun luwas na ba ko? Wa pa magani ta kahibalo kun unsay atong sala. Wala siya kahibalo kun unsay iyang sala. Munang kinahanglan siyang walihan sa napulo kasugo aron masayran niya kun unsa ang iyang sala. Pinaagi sa napulo kasugo mga kaigsuunan, nakahibalo kita nga kita makasasala ug nahiilalom sa tunglo sa Ginoo. Mao nga sakit man kini paminawon mga kaigsuunan. Sakit man kini paminawon pero kinahanglan gyud nga masamaran ang atong kasing-kasing for what purpose? Aron kita magdali-dali og dangop sa atong Ginoong Hesukristo. Kadtong mga tawo nga gatuo nga sila buutan, kadtong mga tawo nga gatuo nga sila matarong ug walay sala, mao kadtong mga tawhana ang dili mo dangop sa atong Ginoong Hesukristo. Instead, ilang ipangatarungan sa ilang kaugalingon nga di man po ko ingon ana kadautan. Di man po ko ingon ana kadautan. Wala man ko'y mga isikatawo nga giabusaran. Dili man ko abusado. Wala po ko'y gidaog-daog nga tawo. Manggihinatagon po ko. So, luwas tingali ko. Gumikan kay buutan man po ko. Pero kinahanglan masayran sa usa ka tawo nga siya makasasala. Aron siya magdali-dali or dili na maglangan-langan ug dangop sa atong Ginoong Hesukristo. Mo kini purpose mga kaigsuunan sa atong pagtuon sa balaod sa Ginoo. Usbon ko to inform people that they are under the wrath of God. Ug kung sila mapahibaw nga sila makasasala, dili na sila maglangan-langan pa. Magdali sila ug dangop kang Kristo, gumikan kay siya lamang ang bugto nga Dios ug manluluwas para sa mga makasasala nga susama kanato. Well, wala na kitay panahon ug hangtod diri lang kita taman ning takna sa kapunon sa ikaduha sa napulo kasugo. Ang sumpayan pa nato kini karong sunod Sabado. For the meantime, among gi-invite ang matag usa nga mo apil sa panimbahon ug panagtigom nato didto sa Unidos Community Bible Fellowship sa balay ni Tatay Winnie Hangad didto sa Unidos. Hangtod diri lang kita taman ug daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.